Hi guys, may hapon sa inyong tanan. Paingon mi karon ni Sherwin sa ubos kay magpalit mi sa bahog. Ya Sherwin nagbanwas-banwas dito sa tangkal. Ako sa lainan daan sa para bahog unyang gabi. Kay basin makaadto ko karon sa Talisayan ilahan ni Madam Erlinda. I-try lang nako kay na ako'y tuyo dito sa ilahan ni Madam Erlinda. Ni ipandar sa nato ang motor. Hoy. Diha tagilain ko. Na masamot ka danlog diha. Magtulura kita karon diha, danlog man kay na kaghapon diha. Dana di ay. Ito nga agi, kamas-kamas tala ni ron, timan eh. Naugan. Ikuan sa ni di. Ilisana na ba ni kuan di ay oh. Sayon, silag inis na eh. Ilisana ni kuan, ignition. Sayon. Na agungot. Iyon sila. Hinaya. Nawa na, kauhaga na si Mio. Ibili na namo si Mio, guys. Dili na mo dalon kay basi mag-uwan na ako, kauwanon. Ano. Tindaki. Kuan ko sa bahog, lain ko daan sa bahog diri ha. Daw ibahog unya. Ay ikarga ning kuan oh. Kani. Kuhaon na nililin na yung sililin di ay nalimot ko. Ibutang na sa imuha likod sa kuan. Ipaandar sa nako ah. Agoy nga mapiang-piangan man nga ibutang ra man dana sa likod. Piang-piangan. Agkabuang mi sa piang-piangan. Sa ikana ngano agkapiang-piangan. Ako sa nibutangan sa bahog. Kay si Mario aghatagan ra sa ilang ka takos. Wow. Lagi pa. Dagan man yung dirito lagi paandar ang tawa na nagsabahay na si Mio guys. Awaga siya. Luis sa di si Mio baya jud pero saon taman lagi. Nga need man jud sad nato nga mulakaw. Napaman di bahog dana dik, huruta na dik. Ano galing kura sige siya oh. Nana ko'y plano dani guys. Nana ko'y plano dana. Kanang isa, kanira mang tulo ang ma-dispatcher. Kaya ang kanang isa, kuan man. Kana ang nagamay man siya. Kaya murag nabiki lagi siguro na iyang pingkil siguro. Kay agling kura. So padakuon na lang naa kay para dapat na ko na sa akong plano diri sa payag. Abangan na lang ninyo pohon. Yang kanira bang isa dani kay Ginoo ko nagdako ang itlog. Di. Tuyok dito. Nagdako ang itlog. Na diri mi sa ano, puntod mag-agi. Impas ra ni karon. Labihan ra ba kay ka danlog diha. Ginaihikot ni siya oh. Butangi sana sa karton ang kuan kay para dili mabuling. Ayaw na lang, kanina lang, sako na lang, Ang sako lagi, ayaw pagtuman lagi. Agkwao lagi na akin, nag-iyon sililin nga kuan na. Limot da ay ko. Wala na, talo to, Namaris papa, Dani, Tuto, tiin. Tuto, talo to. Kanya akong gigamit cellphone para diretso ra dayon. Edit di na mag-export sa Insta pa yun sa kuan. Agay! Oh. ay pagkuhan na ka na Nagkapiyot sa akong kuan. Ay, taysa. Ikuan na, ate para dili mahugaw sa nang imong kuan. Kuasa ba? Kana Oh, yan na. Oh, sige, isulod. Ay, dahil kuan na, kay para di na mahugaw ang imong kuan. Oh. Yan na. Mio. Hala, nag-awhaga gid si Mio, guys. Saon na lang ni Magdali ta kay kawanon rabaho, masapon sa tag-uwan dani. Pero mulahos pa man ko sa kuan basig unya na ko gabi makauli. Mautong gilainan ako daan sa kuan kana ang para bahog. Kay para igo ra din siya mag kuan. Bahog. Diri lang sa amo Mio ha. Diri lang sa amo Mio. Agoban ka, diri lang sa amo Mio ha.
Dili lang sa amo Mio. Ag-bliss na ba ni siya, guys? Bliss, mami, bliss, bliss. Bliss, mami, bliss. Appear. Ah, di pa kabalog appear si Mio. So, dili lang ni isira. Dana. Kaya pangas naman sad si Mario. Niya ako ning dalhon. Niya ang kaning suga ako na ning gipasiga daan. Ako na ning gipasiga. Kaya para dili ngit-ngit si Mio. Ning ato ning i-safety kay Ginoo ko ang lens dani sa camera kasi buak hinoon dili na sa pikas pagwat sa kay ang dani daghan man kay mga sulod-sulod ani mga bagtok gahi bagtok gahi. Atong sa ubos. Magpalit mi sa bahog. Isa kasako akong palito na sad karon. Nya maabutan sad siguro nagpila ka murag duha sad siguro kasi mana ang akong kuan. Isa kasako nga bahog. Grower naman akong gipalit. Grower nga ultra. Babay na, babay. Iana lang na akin basig masira ni mga ana di na ka makasulod. Tana lang na. Open siya. Open lang. Na kay kaunta dito daan sa ubos? Ha? Agoy, dito ka arthritis ha. Ay lagi pagpakiang-kiang kay samot ko bariluhon ra ng kiang-kiang mo. Unsa? Unsa kilaw nimo? Aka nang tambanda ay budloy. Babay Mio. I-plaster sa rin natong kuan di. Basig maglukson di siya dani. Diha ra ka ha. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Duwa si Mio guys. Ayaw mama. Bye-bye na, bye-bye. Mo lagi. Magbalik naman sa dain dito ta. Sige na. Igawa sa imong motor kay ako sira sa kuan. Gate. Bye-bye Mio. Ina agay nagdugay-dugay hinuog samot hinuon. Ama na baka. Agian na lang karon. Arthritis na, nagtukar na ang arthritis. Lahi na ba yung arthritis? Lahi ang arthritis dani kay bukol-bukol. Bye-bye Mio. Biyaan. Bye-bye. Una-una ni Mio. Biyaan na sad ko nimo mami ha. Tanawa. Dani man gani ho. Grabe ka. Kuan, basa ka ay yuta. Samot na dito sa tanawa. Tanawa lagi karon lagi. Imposible lagi dili basa karon ang yuta dadto. Nag-uwan man gud ka ganiha. Kagabi ipod sad nag-uwan. Pero dili tanto kay kusog pero lahi man ang dalan diri kay kung kintahay og maskin alindahaw ra. Lahi na dayon ang yuta. Murag lata na dayon ang yuta. Patsada kay ang okra ni Ariel Dani og buyag. Tawa. Tambo kaayo. Napud sa talong. Ikaw una kaw. Ako una? Sige. Una ko guys. Unsa? Asa isa ka litro? Hindi ka sulinahan pag gani naa dato isa kadlaw. Sige na, ato na mi guys. Guys, di ana mi diri sa ilahan ni Lilin, gibadbad na ni Mario ang sugangan. Nya naa si Lilin diri sa ilahan ni Angging naglaag. Naghawid pud sad si Lilin sa bata ngano kagusto na sad kag panganak. Ay nagtugbong si Angging, naghilaka di si Joby pakalingaw. Na di pagid ay ka pwede mag ninyo Joby. Kay di man kag pakalingaw. Kita naghawid, nagkuhan ko sa Angging sa iyang itiim mo na ba iyang silado. Ano pa di ay na kuan? Ako wala pa man sadlin.
Kagapon kay Miami lifestyle pa man ang naa. Oh, biyan ka dito ha. Dali saging guys, oh, kauntag saging. Ang bata ni Angging, di ara cute kaayo, nagilaka. Manyahon day ka? Cute kay Buya guys. Bae ni da? Aw laki? Zian kit niya. Jubi, Zian Kit? Zian Kit. Ang sugangan ni. Asan mo gibutang ang sugangan? Asan mo gibutang ang sugangan? Una na ang sugangan ha. Dala na ang sugangan. Katato kulit ato kanaan ba itik ana. Ha? Unsa man di ay Sana ba ang dili ko ang unsa man ang imuha nakuha naman mo da ilani utik nang sa man to nga na black man kuno yang ITM. ay dili magani nga sir ko. Nakuha na niya? Isa ta. Si mama, Ako no. ang kaati Mercy na nakuha na sad. Gapo sa may anti. Ah. So nakasweldo na sila. Grabe kay mga tambut ko ni mga. Unsa man ang pangin-hangin di kadani di ay? Kanang pangin-hangin mo kadani? Di after gid. Uy, mano mo? Away man bibi na. Ano man? Dali no, ngayon mabaw magkatipot. Ha? Ano naglaag-laag man ikaw, Dani? Ha? Oh, boy. Ha? Ala, ginuko unsa na oras di agdali kulin kay ang kuan. Bahog sa kuan. Baboy. Alas 5 ra ba sila sila unsa na oras? Unsa na oras gabi? Alas 4:42. Hala, ginuko pagdali, babe. Sige na, pagdali. Panghugas ako Dani Jube. Na mahugas ata guys. Sige na, babe. Nabuling akong tiil kay kaganiha dito sa kuan dalan lapo kaayo. Tabi-tabi pa lagi. Ato na mi guys. Kay Ginoo ko. Sige na, bib. Asa pa manik paingon ipandara na imo ha. Ta kay alas 5 ra ba taman sila. Sige na. Guys, di ana mi sa ubos. Sherwin to adito oh. Aw di ra di ay. Akong motor tara gibilin sa akong pagasolinahanan. Hi, Idol. Hi. Hi, madam. Dili kami magpalit sa Denso. Ta. Diyan na guys. Unsa man isda ra palito? Dili na si Sherwin ag pakikaon, gusto niya nga magkilaw. So adto mi karon sa sulod sa merkado kay basig na ay isda dito nga labas. Hoy, salamat ha. O di ako pang snack. Kuwato na tubig. Ayun na, ikot tayo babaling, ista na na. Digulong ko na, napay. Ha? Napay, meron na rin sila. Bago baliksyon na siya. Agoy, bayro na ila binji. Nganon, agka bayro nun ila binji man. Baguhan ko, baguhan ko na baliksyon na libor. Ay, kuha ra ka na to sa ila ni madam sa kuan gasolina isa. Alam sa kay isda karon guys. Ano? Hi. Kawasan. O kani Sherwin oh. Birthday belated Ano? Mario. Ano pila kilo na? 100 na na. Wala tamban ba? Uso na ah. Wala tamban. 140. Tamban unta. Lingkod ko na ni dam ha. Oh, isa lang ka kilo. So pa nag asa to naghiring-hiring pa sila to kundi yung paliton. Isa naman? Ha? Isa naman? Isa. At kailangan din mo na tanan? Ay, Philippine, guys. 106 to 100 na lang. Oh. Ano yung baliksyon ba? O kana ra.
Agoy, Ginoo ko manok naman sa Ginoo. Sa man nga papalit man sa manok. Maragwa. Kuan, suka. Ito na naman sila. Dati la kuya oh. Pas lang gata. Dana ray la kuya ana. Salamat Papa ha. More than 20. Thank you so much, madam. Hiya. Kato dugangi to kanyo. Gawin na rin! Ya palit ban. Nabay baligya ka ng gata. Ay, nagkata kaya may lugar ito? Asashi. Ako po mama o kana. Kuana ni Bibo. Guaranteed ko lang yung siya. Oh. Iba na ako gamito. Ay sa. Oh, Lululi kong tagot. karibib. Kay naay tulingan dito. Ayaw to pagluto ang tulingan ha kaya. Oh, dili kuan di ay yellow pin. Lubok sa imong mata. Ikaw ra mag-ingon lubok. Kuan ako hat mama, ako Adam nga gata hat. Kuko mama. Asay kuko mama. Gamit pa mo. Kuy na pa may will dito. Duha man ka kung ipalit dag. Ay, isa na bilhin. Kuno ko ang mantika. Pila na kanan ako anya? 132. 132. Wala ko abot sir dito. Unsa to? Unsa ko? Ato ra ko kumama ka na puti, murag gatas. Murag gatas. Ako yun, unsa man na Yun ang buskot. Ngano man na Kay ilaga na si Uba. Ha? Ilaga. Gamit sa bukid ang kuhan na ganina tingin sa kaya. Lo. Ag sudlan sa di ilaga dani di ay. Ha? Nakikita ay bukuan. Sir din na. Kinala ni Kuang gihipos nga dili sa mo kang ilaga. Gani. Hawirin sa ni bibi. Ila tanan? Duha ka buk gata. Panter Oh, wa bib. pantertin. 130 na lang la salamat ya. 150 na lang daw. 150 tanan. Sige na lang. 1. Luka lang kay basin. Puslo ka kay basi. Man ang gata na. Isa ka isa. Isa. Pero Ano ka niyo? Iusa ng iskaning gata. Alam mantika ra ba na dili ako ni ko. Sige na. Mangga. Palit ka mangga. Paborito mo ni Mario ang mangga. Ikubag. Ay, kadaghan sa ikubag ito wa nakadala. Ginoo ko kada tugbong na lang palit sa ikubag. May lagi nga kanang ikubag isulod na lang jud na sa U-box no kay para dili jud malimtan. Parehas karon. Ginamos kaon ka? Agoy, ginoo ko balibad man si Mario sa ginamos. Gani dili ko sa kaon. Agoy, ay sa ko no. Ikubag. Oh, salamat. Madam. Nawa na paingon na. Inipas. Ha? Kagnito. Kagnito. Inipas ang... Sige, ko si Mario. Madam, ikubag ako ang... Kanang... O, kanang na lang dako. Ang kaning isa. O, kanang na lang dako. Okay, para dili ma-short. Sa bukid pa, nagpalit ko sa bahog sa baboy lagi. Alis ako daniya. Si Mario nagpili-pili na sa si Mario sa kuan ko. Lahat na ni Unsa man na Kuma na. Asa kuma? Ay dagana kay sukan dito ha. Ano ba yung dito? Dulot mo loto ang TL? Hi! Ano na dito? Ha? Kaklay? Wala TL? Ay, lahi din siya? Kani may sabaka dam, no? Sige, kamay. Pila tanan? 300? Ulo sa manok. Agoy. Agoy. Saan na? Saan sa bukan na ninyo? Wala, lukan nilo. Unsa? Uli, atay. Okay na no. Dili sa vlogger na si Kuan Bayot.
Oh, vlogger na si Bayot ko. Tayo na si Siyo. Mangga. Hi, madam. Bali 100 na. Labali 100 kuno nga mangga. 100 pagpili din. Oh, 100 kuno mangga. Pagpili. Pagpili na please. Ikaw ra mapili dani. Bayad ate ito mo. Kasi atay, daghan na kay nang kuan ba? Hindi na magbalik-balik. Bali 100 kuno ihadam. Naraw. Wala ra. Katura kay bali 100 naman imong gi. 100 to? Ba't ka mo? 110. Kunin lang, cheese. Tanaw na ko dato basig na itamban. Paan kuno niya asa nagpaingon oh. Uy, naray paan Dani. Ikaw unsa nga paan? Tira ko. Kani mo ha? Madam, tay sa pa. Kani amo Adam kaning nay murag lubi. Tagpila ganing isa. Bali 40. Uy sa bibi. O kana na. Agatis ako dito ni Madam kay basig na ay tamban dadto. Kadot sa gwapa ha. Hi, mga madam. May snacks din mo ari. Bali 40, 10, 20, 30. Pula na, Gis ni mo dana. Tanawan ninyo ang schedule din. Madi, Wala abay. sa ikuan mo da. Wala man daw. Madam, di ara ko abayad o 20, 30. Madam, di ara 40. Anak, salamat. Ari sa pa dani kay na. Ako anhaon dani kay Madam kung naabay ko ang tamban or malansi. May matutamban kay budget man to para sa iro. Ay wala. Madam, nay tamban. Hala, wala biho dani. Madam. Sayang. O dito naman ang ulo kay nakaatas ka kanina imo na unta na. Oo, kanang ulo. Nawa na impasutan namin daghan kisudan dito ha. Kana mga ulo. Maglakawan sa maghubog-hubog. Garahan ka. Hindi na ko nakikita sa vlog ba? Oo. Nag-wild ka sa si Mario. Gano ka naman ito? Kanina bukog. Kani alak. Bukog na gulo. Kani? Mahal ba tira? Mahal wala kani ang mga bukog. Kana na isa. Wala kani nag-isa oh. Mura. Dua. Pagay. 1-4. 1 na lang na. 200. Hi guys. Yes, Madam Dani. Hello sila ni Madam. Ay, kuha di ay. Kuha. Madam, Madam, 200. Salamat kay madam. Salamat ha. Salamat madam. Salamat. kayo Mario. Mario Kunko. Thank you so much. Uli na siya, pangas na siya. Adto ko karon sa kuan ana ang ilahan ni Madam Erlinda kay hayag-hayag pa man. Di akong motor to raman gibilin dito sa akong paggasolinahan. Hi. Ang hapon tanan. Kay na ako'y tuyo dito ilahan ni Madam Erlinda. Ako nang gibilin akong motor dito sa gipagasolinahan ako. Kay kuan man basin gabiin ako makahuli. May naman ni guro ta kay may usahay lagi nga agbinuangan. Oy, sundang mo da. Hi, Madam. Bingaw. Bingaw. Lagi no. Bingaw. Nama po sa time nga. Tayo sa mismo. Ha? Ako motor diri na ako gibilin. Okay.
Mag-ato siguro ko sa ilahan ni Madam Erlinda karon. Uy, sige na. Ato na ko ha. Gihatagan ni mo 100. Kuan ya hadam kanang kampanilya. Pili sa tuyo mo to. Pili gata nga dapat sa katos. Ay pag minarawa. Ay ko na lang sa sigarilyo. Ha? Sige, ibalang ko ibalang sa ko tama lang din. Sobra. Naijis dani oh. Opo. Pilay kuwang dam. Tugangin ang to sa dis para isa ka kuan ka ha. Isa ka kaha. Ay ko tang rin na palit pa. Para di na ka magkuan. Lagi. 68 na. Oh, 68. Kani ba iya? Kani iya? Oh. Hindi ada. Sige na. Pero ay sira di ay kuta na ko. Sira. Ba't pataligid? Palit Hindi mo atraso. Dera dam, isa ka gasolina. 68. Ano ba kaya mo? Ay to. Asa dani panakayan dito lagi ko manakayan. Kay kuan raman mag-agi dani. Paingon na bukid. Ari ang mga bikid, bikid mga paslong. Uy, salamat dam ha. Sige na Sherwin. Ang katong kuan gi takos na ko nga bahog ha. Sino? Sino na? Opo. Dam okay na dana dam. Kita magabilan ko. Siptino na diya. Ako na. Gani. Amon ako na pagkanti mo mo to. Sa kanyapon. Dam salamat ha. Harina ko. Payon ko sa talisayan guys kay adto ko kang Madam Erlinda. Kay na ako'y tuyo dito importante pod. Ala gibungaw jud ko guys, Ginoo ko di ara man day ang stand ako nabilin. Ha? Sa lamisa mo, ipunit na nimo. Oh, Dani. Kagaya pagbayad ako kay murag gihatag ay gibutan ko nako dana. Nahin ko nga adi na lang kog adto sa kuan uy kay na-discourage ko ba ko nga. Asa ba kato akong stand? Munang mo tuyok mo. Oh. Di na lang. Sunod sa imo ha. Oh. Di na lang kumudayon og atos talisayan guys, ugma na lang siguro ko sa buntag. Kay nagbalik-balik naman. Oh, Ginoo ko madam. Yahak. Tingala na to Sherwin kay oh inka to kanya. Lagi. Hindi na ba ko kay si Marco. Aris ako dam. Kay pangas na lang ko ani ugma. Murag alanganin na manggud-sad kay hapon na. Nya pag-abot dito gabi na. Lagi, mas may nang sayo. Diretso na lang ko pangas, guys. Nya mohapit ko dito sa ilahan ni Madam Bibi kay na ako'y bayaran nga utang. Kaya naman ko'y utang dito sa ilaha. Kaya nagpatanto man ko siya sa kwarta. Nya dili sa ko magtubil kay nagpatubil man ko kagahapon. Daghan pa ni gasolina. So karon guys, diretso na ko sa bukid. Nya di ara ang stand. Na-discourage ko kaganiha kay nawala. Gamit ba kay ni sa akong kuan Facebook page. Nya karon diretso ta dito sa bukid. Thank you guys sa inyong tanan og daghan salamat og diri ra ko taman. I love you so much guys. Bye.